Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Adlaw da ay karong Sabado, February 15, tuig 2025 o karon dai mga ka-DJ, mga ka-listeners. Laing adlaw na usab no, mag-upload sa taog bagong bayani mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ang sender dai karon pinadaki ni sa usa ka lalaki nga magpatawag lang sa pangalan nga Tonyo. OFW sa Hong Kong, mga ka-DJ, mga ka-listeners, di ta maglangan niya ang bagong bayani nga ang sender si Tonyo, OFW sa Hong Kong. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat kampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Tonyo. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw, pinaagis sa radyo o sa online nining tulumanon bagong bayani. Na ako'y kalibin nga gimahal kayo na ako. Tawga lang nato sa ngan nga Clara. Mangod kaayo na ko siya, ug na po katuig, kay 36 anyos na ko, samtang siya 26 anyos. Sa labing unang duha katuig, na kong kontrata sa Hong Kong, malipayon ko, ug inspired bisan paman, ug daghang bati nga mga hatod-hatod nga istorya, ang akong pamilya nga dili maayo batik kang Clara. Tawgalan ko niyo sa ngan nga Tonyo, usa ka OFW, isip housekeeping staff sa usa ka dakong hotel and casino sa nasod sa Hong Kong. Yes! Andam na nga itong pag-exit po niya, Paulis ato. Gauton nyo. Ugaw, Sensyo. Dimingaw na dyan ko sa kong palangga nga Inday Clara, gaw. Ay, pastila ni mo, gaw. Wag di ka mutuo sa mga gipanulti nilang tiyo na to, tiya Marlene, bahay ni Clara. Mas nituo ko ni palangga na ko, Clara, gaw. Kay buutan kay siya sa mo relasyon. Ato ba day nga binuhat-buhat itong ilang gibuhat aron pagdaot ni Clara, ha? Gaw. Ugaw, Sensyo. Gaw. Pero bisan pa man ang tanan, wako'y kasuko nilang papa na to, ug ni Mama Marilyn, gaw. Mga ginikanan na ko sila. Pamilya ko paghihapon sila. Mahal mo giday kaayos, Clara, gaw, no? Kay bisan sa mga bati ni mo nasayran niya, wa mo gid mo to, eh. Pagpangdaot na lagi, gaw, aron maguba nila nga mo relasyon, kay wa nila mo yun si palangga na ko, Clara. Haram kong nagsigig kontak sa numero sa cellphone ni Clara. Wa maghapoy mitubag. Tonyo, nanawag ka man. Di man mo tubag si palangga na ko, Clara, sa kong mga tawag niya pa? Mau ba? So siya ko nung ngatos bahay pa. Palihog lang. Tonyo, do. Niyarap ako karon sa kong gitrabahoan, do. Nanaod kong tiles. Si mama lang ni mo, Marilyn, mo ipadtua, ha? Kay nabiya po na'y laing tao sa inyong yabangan. Ha? Kasama na ba? Apuhan man na ni Clara, iyang lulo. Uy, wa mo ko niya sultihibayin ana lagi. Na, ampot lang. Sige pa, kay akong kutakos mama. Siya na lang mo ay akong patoon. Basin og galingaw sa sugal nga madyong ang kaipon mo, Do Tonyo. Mamarlin, pwede ko mamalihog og dalikyat ngadto sa bahay, ma? Ay sus, basta
Bastos na ba kayo na iyang apuhan nga naatipon og puyo sa inyong giabangan? Di sa tingali maoy. Tingali nasayop lang ka sa imong gituhuan. Do, Tonyo. Permi na lang gidaming sayo para nimo. Mama Marlene, Kami na gani si Papa nimo nato may nimo sulti. Permi na gyud kang naipagtutuhan namo. dili man sa ingon ana. Magkasaksi ra man gid unya ka. Kung mauli ka na unya din hipoon. Do, Tonyo. Mama Marlene, please lang ma. Ayog daw ta nga akong hinigugma sa Pilipinas. Maluoy sa taon mo ni palangga na ko, Clara, ma. Way kalihian si mama kang papa, daw sinsyo. Bugat kayo alang nila si palangga na ko, Clara. Ngang, na may nakita nga dili mayo ang imuhang mga ginikanan nga to niya. Wa mo kinakitang bati niya, good. Gaw. Ikaw to niyo. Wa ko'y hunahunang bati ngadto sa akong palangga nga si palangga na ko, Clara. Kay nisalig ko niya. Sa mga nisalig sa siya ko. Na. Ambot lang yun ninyo, gaw. Ay, luitan kayo nga akong asawa-asawa. Kay kanunay lang nilang dudahan nga naghimuog dautan sa gwa. Kaha? Gaw to niyo? Uy, Gosisyo. Ayaw pabutang nga maguba ang maayo na tong pag-ilhanay isip nag-agaw, ha? Oh, kaya ganun mo, gaw. Nausap na ko, ha? Sabi gibuhat ako. Parehas biyata nga ni Adinis Leo, gaw. Mao nga dakong sayop kung lakip ka, magduda og dautan sa kong gigatipon. Gaw, ako gaw. Igo ragid kong naminaw sa mga ibalita nako sa matag panawag nako nga to sa amo. Ang akong inahan nga igsuon ni Papa ni Monato, agsulti yun nga, bati og mga binuhatan si Clara dito, gaw. Gosensyo. Naluoy ka sila nimo, gaw. Kay giwalda sa imong kwarta nga hinaguan. Ambot ba, Priscilla, kung nga nung murag nahigot magug ang akong kalibutan nga to sa kong ka-live-in partner nga si Clara? Kanabitong kutob sa muhinaway niya og muhatod og bati nga mga istorya patok niya. Gusto na kong kontrahon. Kasabot ko sa sayo ni Gosensyo. Igo na sa siyang nagihatan ng istorya gikan sa amo. Ang palisod al kontrahon ang akong dakong gugmas kong palangga. Mahal ko kayo si Clara. Luyo sa tanang bati sa iyang pagkababay nga kaniadto pa. Nasayran ko ng daan. Nga naman yun ko nang magsige magpanugo sa mong ginikanan. Aron susihon ko, Tonyo. Palangga, ay lang ko kasuko. Babala ka manggug ko kung ingon niya ito nga inigtawag na ko, dili ka mutubag. Nga, magsige lang og ring. Paghilom diya, uy. Bisag bihinanok na ganit ang pakatog. Masa ba ni gusto ni mo? Magsige lang og laag. Sorry na, Palangga. Sorry yung kayo. Naibawag yun ka, ha? Nawa makauyon ako ng imong amahan o ginahan. Ngamot lang, murag yun kinsa madatua. Gusto na lang gudaan ang kasuko ni mo diha, Palangga. Ang kuno na ko nga nasayop ko. Dili unta na ito angay nga himuon. Gamita sa unta ng kartiyo ni mo itonyo? Bisag ba nagsalang unta ba? Igo na lagi taon, Palangga. Nalagog kasuko. Malipay ba na ko ana nga ni adto man imong ginahan? Nagsusi kay gitawagan ko no nimo. Aron ko no susihon ko kung nga wa ko motubag sa imong tawag. Hinampa ka manigdako tonyo? Apit na ba ako mo pauli di sa ato, Palangga? Ato pa ulis inyo. Ayaw din sa ato. Ay, nagutawang kong inaana, Palangga. I love you so much. Di ko gusto nga mawa ka sa akong kinabuhi, Clara. Palangga. Sorry gid kayo gawa kung sa imong nauna nang hilabot man ko sa imong pribado nga kinabuhi. Wa ba ya gid gaw? Ay, kabala ka, gaw. Nagkasabot kay ko. Salamat ka. Daghan na kitag pinagsamahan. Sukat pa yun sa mga gagmay pat ng mga bata nga suod na kita.
Mao bitaw nga mo prank kagid ko nimo. Usahay, bahin na ng babae karon sa imong kinabuhi nga giisip nimong asawa. Si Clara? Kanang bahina personal na kanan ako. Mao nga neutral lang yun anang bahina. Kay mas labaw kong nakailas kung hinigugma kininyo. Unya. Magpakabuta bungol lang day gihapon ka. Tungod og alang sa nga sa gugma. Gauton niyo. Ambot ba? Mas mo patigbabaw man gyud ang akong pagbati kaysa bati nga kamatuoran nga nahibaw-an ako sa iyang pagkababae gaw. Agoy. Ginoo ko itaw nimo ka, uy. Andam kong misabot niya gaw. Andam kong nidawat niya bisan pa man og hugaw na siyang daan sa dihang gipunit ko siya gikan sa lapuko niyang kalibutan. Pero hangtod karon, mas gipili bagyapon niyang mulunang sa lapok kaw. Naibaw ko niya na. Way nalilong na ko sa tanan nining binuhatan. Nya? Unya, naibaw naman day ka. Anong mas gusto pa man gihapon nimong panalipdan siya? Sangan sa gugma. Sugo sa gugma, Gausincio. Uy, ginoo ko ta. Mao nga pasahilo agyod ko ninyo kung usahay masuko ko nimo. Tungod kay bisan og bati is palangga na ako Clara. Apan sangan sa gugma, andam ko siyang panalipdan og labanan gaw. Duha mo nga mo exit og dili pa sa makabalik dayon. Prehas mi si Gausincio nga among i-consume ang 2 months na mong vacation leave, Miss Pitwa. Di ba, Sio? Kun mauna. Okay. Good luck na lang sa inyong pagbakasyon, unya. Og makauban na ninyo ang tagsa-tagsang pamilya dito sa ato sa Pilipinas. Oh, ikaw rin, Miss. Hapit na masad mo in ang imuhang kontrata. Wala kay plano nga mo bakasyon una sa imong pamilya sa Pilipinas? Ay, and good in town. Wa na nako, uy. Puslan man nga, wa ko'y matawag nga kaugalingon gid akong pamilya. Kung magminyo di ka, Miss Pitwa. Bitaw, miss. Kinsa man sa kunoy akong minyuan nga wa man ko'y uyaba. Miss. Ah, Ilan naman day edad ni mo ron? da, 47 na ko, uy. Og NBSB gid ko. Unsay NBSB, Miss Pitwa? Ay, Sinsyo. Sinsyo ay pangutan unsa ng NBSB. Sige na, ay, alisa ko, sige na. Sige, miss. Sige, Miss Pitwa. Tanon ka na siya kung ano, magkaratul-ratul na yun. Unsa man siya kuno ng NBSB gaw? Ha? Unsa man ng NBSB? What, di ba? No boyfriend since birth. Onay NBSB. Ay, In short, sa edad nga 47, wa pa siya kasuway og uyab, ug wa pa siya kasuway kiss. Og hangtod ning higayon na legit nga virgin pa ng dagang kuwang na tong supervisor. Gauton you. Miyami sa dakong mall karon diri sa Hong Kong palangga. Kisay mo kauban? Kameraman si Gausincio. Aw, lagi ha? Ayaw bigay pagbinuang kay ako ra ba diri? Labihan na bagin akong buutan na palangga. Salamat kung mao ka na palangga. Nagtarong bigay ko diri bisan og tipon-tipon ra ta. Og dili gyud ko nimo pure nga asawa. Salamat. Nalipay ko nga nagkabati niya nagpanulti nimo karon palangga. Palangga. Pamalitik ko diog mga nindot kaayong blouse ug pants, pi. Kanang pagsagsikit kaayo ba? Palangga ha. Please. Ha? I love you so much, palangga na ko. Ikaw ug ikaw ra gyud ang akong mahalon ug igugmaon. Wa day lain pa. Promise. Cross my heart, palangga. I love you more and more palangga. Amping baya gyud diha kanunay ha. Pangbuta ko sa kong pag-uli. Pamalitaw ba gyud akong gusto, palangga ha. O palangga, ingon ko ikaw anak ka mahal. Bye-bye na, palangga. Bye palangga. Onya, gaw. Sa naman? Si palangga na ko ang nanawag. Nasi ipapalit na ko gaw. Mau ba? Pahimusad siya si gayon, no? Gausincio. Ay nakasuko gaw ha. Sabta lang ko kung nga nung maaslong gid ko. Maaslong akong nang kalit.
kung bahin na ng imong ka-live-in mo atong hisgutan. Gaw? Tinatugubon ang nindot na tong moment ni sa sud sa mall, gaw. Sila si Tiyo Nato o Tia Marilyn. Kung sa imong pamaliton nga sinugatan para nila, gaw. Siguro na sana akong palangga, gaw. Aron, dili mo eksi sa bagahe. Uy, unsa ka gaw? Uy, siguruho ni mo ang babae nga. Dili ka sigurado kung forever ba nga makig-uban ni mo. Nanasag ka na, gaw, ha? Ay, kan ba, pamaliti sinugatan ng mga ginikanan o gisuon, uy. Di sa kay labtan nun lagi, gaw, no? Gaw, ni tambag na ko ni mo. Tambag na ni. Kay, wailain mo unong nato sa matag panahon nga walang-wala na kita. Nga itong pamilyar yun. Gaw, Sensyo. Nagkalali sila si Clara o si mama ni mo, Marilyn. Pastilan sa ninyo, eh. Kamu na lang unta ang kamao mo adya sa kong asawa pa na to. Wa sa duloy ka masutipi na ng isulti ni mo, Doto niyo. Uya pa na ni mo, o dili pa na ni mo asawa, kay dili pa man mo kinasal. Sama naman as kong asawa pa. Oh, Kay, nag-live-in na biya miniya. pastilan. Pagkadaghan ba yan ninyong nanagiya ng babayhan na, oy? Gusto na gani anak pa. Uy, lami ng paminawon. Kanus pa magkataon ka magkaamgo nga. Gibuang karaan ng Clara. Papa na to. Tuwagis mama ni mo, Marilyn. Og sukit-sukita ang inahan mo. Ug unsay ilang gilalisa ni Clara. Nagparihas mo lang mo, eh. Waman mo'y lami kasulti pa na to. Unsa man gyud ang hinungdan sa inyong lalis ni Clara, ma? Ang hinungdan, mao ang bastos niyang apuhan. Mama Marlin. Gibinastusan ko siyang lolo, nga naatipon sa inyong giabangan nga bay. Huwag ako pa mo'y gihimong dautan sa imong way batasan nga katipon. Ma, mahangyo lang ko ninyo ni Papa nato ba? Unsa ka na? Palihog lang, kamo na lang kuloy mo adya sa batasan nilang Clara o sa iyang apuhan. Doto niyo. Napakagas insakto ni mong paghuna-huna, ha? Saan pa man nako sila, ma? Nga ingon anak na magyuga na sila. Wa ba day ni mo na mahuna-huna, Doto niyo? Nga sama rong imo kami gisalikway, kay mao imo gipalabi ang babae nga bisan og nahibaw na kang hugaw binuhatan, imo paghihapon gihigugma. Ma, wag yun untay samok. Kung kamao lagi unta mong musabot ba? Pues, sultihan ti ka ha, Doto niyo. Nagkamis papa ni mo nato. Dili mi parihas ni mo pangutok. Dili mi mga binugok o pangutok. Labaw ng dili mi mga oto-oto. Nakasabot ka? Ma Marilyn. Noon sa sagod taon kagawton niyo. Anong giingon gud taon ni mo adto pagsultis Tia Marilyn, eh? Wala gyud niya hisabti nga kung punto gaw. Gaw, mangutan na lang ko nimo ba? Sa managaw. Asa ni mo gibutang ang imong respeto sa imong mga ginikanan? Gaw, Sensyo. Mas nirespeto pa man hinuon ka sa babae nga wa mo hatag nimong respeto? Kaysa sa imong mga ginikanan nga inuuray na ay malasakit nimo? Ipaunsa malagi na nako nimo kanang palangga nako gaw nga ingon ana na magina siya. Naunsa man ka? Ikaw ra gyud ang makatubag niya ng pangutana nimo, gaw. Ay, kanindot untay ka sinabot pas mga pamilya. Ang babae nga akong higugma gaw. Aw. Oo. Pero gaw, ayaw po na ng senaryo nga ang imong mga ginikanan may mo-adjust para sa imong hinigugma. Uy, kilas rin ka ng kung maunay yung nauna-naon ni mo gaw. Ha? Mahugag way respeto nilang Tiyo Nato o Tia Marilyn. Bisan sa tanang bati nga kung naseran batok ni Clara, apan para nako, siya paghapon ang labing nindot gaw. Ug padayon ako siyang mahalon hangtod kang turan. Amen. Yan ako sa airport nga rin sa Hong Kong, palangga. Sukaton ko rin mo sa airport? Ay, dili na kinahanglan, uy. Mura mo sa kagwa makatultol diri sa ato, palangka. Okay, palangga. Pabutan na lang niya ko niya sa ato. Amping sa imong pagbiyahe. I love you, palangga. I love you too, palangga. Bye. Bye.
Gaw, Gaw. si Palangga to nimo ang imong ikasulti cellphone. O, gaw. Onya, saman, sugaton ka niya sa Mactan Airport onya. Di man ko, no? Nah, mao na diha. Lahi gyud ang pamilya gaw. Gusto na gaw. Makabisit na paminahon. Di ana kita sa ato katunyo. Nakauli na kita. O, gaw. May pagkakay, sugaton man ay kang kaya Norma. Ana naman gani sigawa si Mama Norma gaw. Naguwat na ko. Tingali, kung sila pa si Papa Nato o Mama Marilyn, mo ay akong gitawagan nga mo pauli na ko, labi siguro. Nara sa turon sila sa pagsugat na ko. Oo, sigurado gina. Mao na diha. Kaya ang imong Palangga man mo ay hatagan mo dakong katungod kaysa sa imong mga ginikanan. Kung sila si Mama o Papa, mo ay akong i-priority gaw. Akong kubot kay, nanabaya si Palangga na ko klaras kung kinabuhi. Ay, ampot lang mo gaw tonyo eh. Iso, di kan tambagan. Gaw sinsyo. Salamat intawon kini anak ka Palangga. Excited na kay kumutan-aw sa imong danga sinugatan nako. Wala rin magugwaan niya eh. Palangga, waday kiss. Ay sus, unya na lang good. Adto na lang sud sa atong kwarto Palangga. Mauho to makita na sa mga tao. Mauna kini siya, si Dr. Yo, Clara. O Lolo Bonel, si Tonyo nga akong bana, mauni siya. Palangga, siya ang akong Lolo Bonel. Pamina ko, Lobonil. Ay, taga-santo. Kaloyan ka unta sa Diyos, Dr. Yo, do. Mahinoon nga niya kasabday din sa bay o ba ni Palangga na ko, Clara, lo? Oo, gikuha maging ko niya do sa mong bukid. Aron nanhimo puyo sa inyo, do? Anay ko gani ko, kay basin unya og unsay ikasulti ni mo ba? Waday kaso, lo. Nalipay magani ko nga niya ka aron naikauban din si Palangga. Hala, uy. Maayo pa di gipapalitan ako si Lolo o si Nina, no? Maulagi. Aw, na may kang papa na to diha. Kway lang na. Sila raman ang gidakuna. Mao ba? Ay, di ra maguduntak ko mamalit og para nila kay mahal biya ang mabayaran sa muiksis nga bagahe. Unya, lagi. Ngano na maliit man lagi ka, be? Ay, naununaan maguna ko nga basig malain sila nga ikaw ramoy akong gipamalitan. Ay, sus. Una-huna man mo anak nila, eh. Langga. Ihatag na lang ni Lolo Bonel ang tanan nimong pinalit para unta sa imong papa Palangga. Ihatod ako silang mama o papa ang akong mga sinugatan para nila ug sa akong manghod. Ops. What's up? Wait, sa. Sa man, Palangga. Gusto kong mahibaw. Kung pila imong ihatag ang kwarta nila. Palangga. Pila lagi mong ihatag nila? Lisod bago din ang tubagon, Antonio? Salamat sa imong sinugatan ako, Dr. Nak. Ay na nagunaw na Mama Marilyn. Salamat na ning kwarta nga imong gitunol o yung duha ka buok sinina, ha? Ay gamay ram ganin ang kwarta nga kung natunol ninyo, pa. Ang saon nga, gikuha magod ni Clara ang katunga kay nakura ko, no? Ha? Unsa di ay? Kanang sanina ni mo nga duha ka buok pa, daghan mo sa na pero may pahatag niya sa iyang apuhan. Uy! Naunsa naman taon ka, oy, Antonio? Papa nato sabdalasad ko. Tao lasad ko nga nagmahalog na higugma. Mauna pa. Butanan gugma ha. Ikaw rin gibuo ang anak. Paano to? Kapila na gyud ka na mo sulti sa mga binuhatan na nababayhana samtang dito ka pa sa abroad. Gibaliwa ra gyud binimo. Tungkol sa kung gugma ni Clara pa. Mao nga andam ko siyang panalipdan. Naunsa naman ang taon ka, oy. Mura man og siya na lang usang nahibiling babae aning kalibutana. Oo, tinuod na pa na to. Naidaghang babae nga aning kalibutana pero usaray akong kasing-kasing pa. Ug ang gipangita nini, mao ang gugma ni Clara. Nato, wala kita'y mahimo, ana.
Dili na to mahimong diktahan ng pagbati aning Dotonyo. Salamat sa mong pagsabot nako, Ma'am Marlene. Inahan paghihapon ko nimo. Bisan pa manog, imo na kaming gisalikway. Nya, saman, ikasinabot ra nimong apuhan ni Clara Dotonyo. Ha? Okay ra mas Lolo Bonil. Sobra kamayong tao o labihan ka Diyos nun. Diyos noon nga sungayan. Oh, ma, Sultihe Marilyn kung biunsa ka sa pagbinastos atong apuhan ni Clara. Sultihe. Pasagdan ta kinis Dotonyo nga magtuong buotan og Diyos noon ang apuhan ni Clara nga iyang palangga. di na tayo mag-iskot bahin, anak. Ma, pa, asap ni si Kevin, ang ako manghod. Uy, ikaw ang ni Dotonyo, Do. Bye, Sarge, musta? Okay naman, Dotonyo. Still fighting and kicking. O ikaw, kumusta? Mayo ka na uli. Puday ka, gikas lang nasod. O, bye, Sarge. Kaming dungana ni Gausincio. Oh, mao ba? Aginig, bye. Nakakita kang Kevin nga ako manghod? Oh, oo. Iwa naman niya ni uli ay sa inyo ng imong manghod, Dotonyo, Do. Inambitaw ko ni Gausincio ya. Nauli na sa kuno ka. Grabiha po ni mo makahatag og labad sa uon lang mamagpapa, oy. Huwag mo kay uli-uli sa ato, dong. Sus. Unsam ka kaya? Mayan lang ko kay wam na ko ikasilikway akong pobre na akong mga ginikanan. Na ba kay gipadungog-dungog anang pagkasultihan ni mo, Dong Kevin? Ang makasabot, magbugot-but gid. Dong Kevin? Mayon pag-abot kaya to niyo. Pauli na ito sa inyo eh. Basig dipangita na ka doon sa imong palangga. Dong Kevin? Pasensya na palangga, ha? Medyo nadugay ko sa pagpauli. Okay ra, uy. Way problema na palangga. Diin pa maday ka. Gipangita pa mo na ako sa Dong Kevin. Ako manghod ba? Dito raman ni sa gym. Mao ba palangga? Mingam lagi. Asam na si Lolo Bonil. Ay, nasluyo ay. Sa ilang ng Meli. Nagduwag madyong. Ha? Sugal rin nagmadyong tong apuhan ni mo, palangga? Ay, sus. Lingaw-lingaw ra, good. Sabi ako it nun nyo. Di maayo ng sugal, palangga. Para, ni mo kaya di ba ka manugal? Correct. Ug ganong manugal masagkuno ko nga nakahibaw man ko nga dili sa yung pangitaw ng kwarta. Ha? Ang kwarta dili mayong waldas, kundi hipusan. Hipuson nimo aron naay magamit sa panahon sa emergency. Tonyo, palangga. Ug labaw sa tanan, nanagko na lang mi nga wa gyud makakita nilang papa ug mama Marlene nga nagsugal. Nga nanugal na sila. Nanagko na lang mi si Dong Kevin nga dili gani na makamaong muduwa ang baraha ug dili makamaong mubasa og pizzas na ng madyong. Sa pagkatinuod lang, dili ko ganahanan ng sukal. Bisan gani ang akong mga ginikanan, dili ko din taon sila manukal. Maungan niya itong higayuna na hinaya ko sa pagpaungaw sa akong opinyon. Time para guton nyo? Kinsa nag-ingon mo nga imo kong lekturan o seminaron? Haton nyo? Wa man. Igo raman kong na-expound sa akong opinyon, bahay na ng sugal. Kailan ko kasuko. Nakakita ako ito nyo. Di bigyan na mamakak ang video. Di bigyan po na editing na video ako ya. Di ba, Bay Sarge? Mao na Dotonyo, Do. Kanang video nga ni Bakrayed si Clara ng Gino, padong na sila sa beach. Nag-overnight, gud na sila dito. Mananap. Maulay nga dali na kayong hutdon ang kwarta kinaamanday si kibuhi nga ring laki. Naragyan mo kuya. Kung padayon pa ka ng Clara. Sa mga feedback nga akong nadawat batok niya, kung unsa siyang klasyas pagkababae, giluom lang ako ang tanan tungod kay gimahal ko siya. Pero karon nga naa na gyud ebidensya kung nakita. Di ko na gyud ni palabyan pa. Nya, sa may buhato mo kuya Tonyo. Ang bitaw Dotonyo, Do. Tabangi ko ninyo. Aron ma-interrupt siya nga kauban ka ng gingalan ng Gino. Sulti mi kung siya may plano kuya. Kay andami mo tabang ni Bay Sarge. Na ako'y plano. Pero mahangyo ko ninyo, Dong Kevin. By Sarge,
Ayaw kini ninyo og isaba sa lain aron dili ta mapalpak. Mahibaw, Miss Mama ni mo Marilyn nga gisakitan ka sa among gipanulti diha nimo. Batok ni Clara. Apan dili ka na mo'y among punto. Kung dili, aron nga mahigmatakas kamatuuran dong. Hostos papa ni mo nato, do Tonyo. Tugod kay daluoy kaayo minimo nga nagmatalang og buntag sa mga binuang ni Clara. Salamat, Ma'am Marlene. Panato. Kami nasayod gyud unsa nimo kamahal si Clara. Pero unsa kon man gina nimo nga dili man siya kasaligan. Paingon ka naman gyud nga mo balik na ngadtos laing nasod, no? Naaran nimo ko ng ikaduha nimong kontrata. Imo ba gihapong isalig ni Clara ang imo niyang kinitaan? Duha ka tuig nga wa say natigom sa kong kipadaan niya. Nga sobra pas katunga sa kong sweldo matagbuan. Di na siya angay pangasaligan tungod kay laing laki man di mo iyang ikalipay. Yeah. Confirm. Sige ni Clara ang ginganan og Gino. Ha? Nay nakaila sa mong tao kaya ug may nakasulti na mo bahin sa kalambigitan ni Clara niya atong nag-eskwela pa siya sa high school sa Talamban. Unsa? Pagkaswerte, gudi mo anang akong apo, do Tonyo. Ha? Ganun nakasulti magkaana, Lolo Bonil? Tungod kay, lahi man siya subang mga babae nga tuwa sa layo ang bana. Mangita po na yun ng lain. Pero kanang si Inday Clara, kasaligan yung kay na do. Buhing saksigid ko niya na. Dahil balo? Oo. Iskang surtiha din ako, no? Oo, swerte ka ka doon. Kaya, uban pa ng babae na. Ego na kang lipaton. Nya, gwapa ba yan ang akong apo? O mas bata-bata masyada ni buog na po katoig. Ako lo, sa tanaw ninyo, under kay ko ni Clara. Pero sa pagkatinuod lang, kung ako lang masayran nga gibinuangan ko niya. Hasta ka, apil yung kang manawag aning baya. Kay ako guy mo'y nag-abangan eh. Di ka na mahitabo sa kong apo. Mahal ka ka na niya. Sayo din ko na. Salamat kung mo ka na, Lolo Bonil. Dode, ganong naaman mo ka ng cellphone. Ni palangga na ko, Clara, lo. Hay mo di siya? Asam di siya? Kwan, to asa luyo, no? Sa ilang maring mili, nagbadyong. Mau ba? Oo. Kaya di man na siya paisturbo kung magduwa na siyang madyong. Mong ibili niyang cellphone na rin ako. Bahan to na ay manawag niya ako ray mutubag og sundihan na po niya nag-usiya kung mahuman na siya duwa. Ana, mauna, do Tonyo. Nara kong cellphone kaya. Nasa na load. Salamat, Don Kevin. Hello? Kinsa ba na? Ako ni Lolo Bonil, si Gino. Ni gamit ko lang cellphone aron manawag kay perting lubatas kong cellphone. Do. Wapa man mo banong si Inday Clara do. Di ba napasambog basta magduwa ng madyong? Sige lang lo, ing nalangon niya nga nanawag ko. Dong Gino, sige. Dong, ako anyang para puhunan sa madyong, ha? Ayaw ba tao ka lang, basta kunya nalagot kung magkalar ka na sa abroad si Tonyo. O lagi, huwag problema na lo. Nagsabot na mga mag-overnight ni Inday Clara sa Sabado pohon, no? Dong Gino, ikaw na, no? Mahina yun to, ha? Mahina yun, lo. Wala problema. Kuntahan kayong panahon na akong apundong. Kay, naamin sa kwarta, na may kwarta ni Tonyo nga bulayog, way buon. Sige, lo. Bayan na, lo, Bonil. Kuya, kalma lang, kuya. Ang hayop. Nagkumbuya sila arong ilaron ko. Kuya Tonyo. Huwag kalainan ng apuhan sa bitin niyang apo. Mga salbayes! Ayaw ka balaka, kuya. Di ka na mo pasagdan. Salamat, Don Kevin. Mura kong galit nga nalanay sa diyan nabati ko ang tanang gipanulti sa puhan ni Clara.
Sangpita lang niya ko, kuya. Kung kinanglanon kayo. Naman sa si Bay Sarge ug si Bay Jumel nga ato masangpit. Das lang maabot ng overnight. O kaya. Klaro. Klaro na akong nabati kay na-loudspeaker man ang cellphone kanina sa diyang gigamit ni mo. Pangitay paagi nga dili makontaktong numero ha. Nga itong gigamit. Kay basin nung masakpan nun yata sa itong himo. Ako na may baw kaya. Sa iyo na kinay. Iya to blacklist mo na. At tulo niya silang overnight. Pakuratan ta sila. Kana. Mo ko na yung sakto kito nyo. Karon pa lang. Ang dakong gugma ko niya. Nahimo ng usak ka dakong laod sa kasilag. Pero, kung ako'y pasultiyon niya, himo ang inutok ang tanan. Pasibang gyapon nga, wakay na ibaw. Tanga ka. Masupalpal na to sila. Ipatagamtam ko niya nila ang akong paus. Silang paghimong buang ako. Kaya to nyo. Matagamtaman unya nila ang akong kabangis. Nga sama og kahait. Hait kayong liti sa ubtong tutok. Palangga. Sa Sabado ba pun palangga ba? Naabaya misabot sa akong mga friends. Oh, sa inyong gisabutan palangga. Mag-overnight lagi unta mi palangga. Tuwara. Mo na kining binuhanga. Kay tumbat sa liog ni bayana. Traitor. Palangga. Mauban ko nila ha. Pulos naman pita mi mga babay. Oh, palangga. Mas maayo pa na kaysa magsigi kagatubang ng mga pizza sa madyungan. Salamat kayo, palangga. Thank you. Haok sa hutas. Murag kwartahan taron na. Hello, Bunil. Mga hugma na mga tagmanggatos. Ang ako mga tinigom itaw di, no? Gika sa yung mga harang-hatag na ko ba, ako ba gitigom? Oh, di ba lo? Oo, taon oy. Uba na di daog na ko gikan sa madyong og tong-its. Baka kuntiguang. Andam na mi si Bay Sarge kaya to nyo. Bitaw. Andam ni kayo ang plano, Dr. nyo. Salamat kayo ninyo, Dong Kevin. By Sarge. Naasad mi laing lookout to niya sa Bay Dumil. Tao ni Kunsihal Baruksing. Ay kabala ka kuya. Himuo na mo limpyo ang pagsunod sa mong target. Napsayon kong daan ang akong kinabuhi, Dong. Una kong laga og balik dito sa abroad. Nito nagyo ko. Nga dili gede maayo nga magpaulipon sa kugmagaw. Nalipay kong nasayo din ang maong kalambuan, gauton nyo. Salamat ka. Bulargaw niya ta pagbalik sa nasod sa Hong Kong. Nga magbawon ko og mga kasakitan. Pero at least man lang nga makaangkon kag hustisya sa iyang gihimo nga pagbuang nimo, gaw. Di ba? Oh, hinuon sad. Pagpakaligoon lang gid gaw. Og sukli ang mga pagsuway. Dagan kayong salamat sa imong pagdasig, Gausincio. Palangga. Ubuunin na ito, Palangga. Palangga, uy. Ayaw lang sa aron kay kapuyon ko. Mag-overnight para pamiugma sa akong mga friends. Kausa lagot ka raon, Palangga. Sige na ba? Ayaw lang sa lagi ron, Palangga. Please. Mag-overnight palagi mi ugma pon. Kapuyon niya ako, Palangga. Sa gulatong pandungog ang atong kihimo nga niya, alang sa gitagan-an niling kumbatihanay sa kama uban sa ginganlag Gino. Nasa akong panahunang daan nga mobalibad kagid, Clara. Tungod kilabing siguro. Mamundo kagid og saktong kusog alang sa inyong pinaksitay.
ug kung batihanay unya sa kama uban sa ning laki. Oh, Lolo Banel. Naunsa ko ka nga nagkalapok man kalo? Mao lagi oy. Oh, ngano mo na, Lobonel? Ugawa ni mo eh. Di tabang mangod kong paring Jaime aron patagmagan ng iyang anay sa butakali maring mili. Aw, mo ding nagkalapok kalo? Oo, mulang. Nagkalapok mulang. Unya, natakmagan gideng anay ni Manong Jaime sa butakal ni Manang Mililo. Nawa dos. Kapoy-kapoy lang ko kayang anday ni paring Jaime. Di magyod magpatakmag. Muloy kay magyod. Tingalig mo ato sa overnight ang anay ni Manong Jaime. Maong dili patakmaglo. Hoy, Antonio. Bagid o? Mula ka na ako palangga. Nagawa na to na ko ron ako mga friends. Waday? Palangga. Ambing taon sa imong adtuan palangga, ha? Salamat palangga. Mag-amping yugot tungod og alang nimo. Nalagoy pangutana ba, palangga? May mong tubago ni mo? May musad nga dili. Unsa man na palangga? Nalilian ta ka ganina sa banyo nga human ka naligo, nag-shave ka sa imong private part. Kinahanglan gyud ay nga mag-shave daan. Ha? Nginana din na kung mag-overnight palangga? Palangga ba? Ayaw gud anak palangga gud. Lain na sa anak niya, uy. Hello, Kevin. Alas 4:30 na sa hapon kaya. Nasa Suds ka, Tichandoa. Di ay, ha? Magtagbaw giday unta sila. Mingon anak gid kaya. Inainay ng padagan sa imong motor diri paingo sa beach kaya. Ready na po mingari. Sige dong. Muna na ko diha. Paabuta ko diha sa inyong tunan, Clara. Matapos na niligay na ang imuhang pagbuang na ko. Di na ko ni mo mapangwartahan pa. Sa bahis kang babayana ka. Bawian ka sa tanang mga butang na akong parang iya. Ikay tingog, Besards. Kay dili ilado yung tingog ni Clara. Bay. Sige. Tuktok ka palihog ka. Kinsa na? Palihog kog abli, sir, ma'am. Kuan ba, magbutang ko og bagong towel? Ambila na, sir. Di na gini mo matago ang imong kabaluibong, Clara. Palangga, uwat sa ha. Mag-ilis ako kay nagtapis ako nito, Alia. Kanyot sa... Palangga, uwat sa mga gisakitan ko. Ayaw pagpangilabot, ha? Ako'y tagiya aning babae nga imong gikauban. Palangga, pasaylo ako. Di na lagi ko mo sa body, promise. Mauday nga namundo ka ug ikong kusog kay gipangandaman gyud nimo kining tawhana. Ladi manggod. Overnight day, ha? Kauban sa imong mga friends nga mga babae. Di na ko nimo mabuang pa. Palangga, uy, nagbasol naman kuha ni, uy. Pasaylo alang gud ko. Daan akong nahibaw nga lihukan kang pagkababay, Clara. Apal giutong ko lang gud kay gimahal ta ka. Dili na lagi mausap, Palangga. Pasaylo alang ko, please. Muluhod ko si mga tabagan. Pasaylo alang ko. Ambi ang tanang butang nga akong kipanasiya. Ang ATM ug ang tanang mahalon nimong mga lahas. Ambi!
Sige, sige. Sige, Palangga. Ako na iuli ang ATM ni mo. Pero ang mga alahas ako na lang ni Palangga, B. Sige na, please. Niabot yun. Niabot na yun mong gaba, Clara. Gaba ni mo. Sa imong pagbuang sa umagawang. Shit ka! Oy, nasakpan din mo sila, Dr. Joe. Oy. O, Lolo Benil. Sakpan yun. Uy. Wa maayong pagkatrabaho ninyo, lo? Apal na guna. Ay lang paglimod, good, lo. Bistado ka na. Guba na kayang tanan. Guba na. Do. Gibawi ko lang ang tanan nga ako. Ug wala saboy makuha si Clara gikan ako. Dr. Joe. Unya, manawag na lang dahil ko ining bayad ay. Nara ninyo, ug di mo mga naog ni baya. Basta kay di na ko mubayad sa abangan din. Dadon ko sa amo ang mga butang nga niya din kay mubalik na sad kong nga to sa abroad. Unsa dahil do? Magbuwag-buwag ta ninyo. Mag-iyahay ta ninyo. Kay wak mo'y mga respeto. Don Joe, kuwan ka lang. Nasakpan na magyud mo. Nabesto na magyud ni. Mangayo na lang yun kong pasaylo ni mo, ha? Dako ginoon ta kaayo nga akong pagrespeto nimo, no. Kay gawas nga apuhan ka sa babae nga akong gimahal. Tungod sab sa imong pangidaron. Mupauli na lang yun dahil ko ini. Ngadto sa among bukid, do. Magkunsa pa bang ko din, he? Sige. Pauli ito sa inyong bukid. Pananom ito kamunggay. Siguro na kasa kag apil na kung apan hatagan tagyapon kag kwarta ay kabala ka. Uy. Para imo magamit. Salamat, Dr. Oo. Salamat, do. Magkaagdignaw ni mo sa... O sige, ipasaylo na sa tika. Apan diha na lang kutob. Karon, hapsay na ang hunahuna na mo ni mama ni mo. Gibasulan ako ang anong mas gipalabi pag ginako siya. Kay kaninyo nga akong pamilya. O niya ang ATM nga gibawi ni mo niya. Napaisudaan na. Napaman hinoon. Dako-dako ginug dapahat apan. Dako-dako pasab ang naibilin. Ibilin ko ninyo pa, ma, ang kwarta nga suod nining akong ATM. Ay. Main lang ni, nga inyong magamit nini. Dagan gyud kayong salamat, Dr. Niho. Day Marilyn. Hain kay mayog atong himuon. Himuan na to og gamayng tindahan nining atubangan sa atong bay. Sa may hunahuna nimo mayo ka ha? Ay, maikog tas atong anak na to, oy. Unsa gyud maikog, ma? Nga niya may kwarta. Dako-dako mabayan ning sud. Sobra pa ni sa 300,000. Oy, kadako ko di ay. Mamawi ko ninyo, Ma Marlene. Panato. O si Don Kevin, kung gusto siya nga mo padayon og eskwela sa college, ako'y bahala. Akong gustuhan. Nagbasol ko sa dakusa nga akong gibuhat nimo. Nagmahay ko kung ano wag ko makontento sa imong gugma diri nako. Kaya ka na. Karoon nga nagtipo na mo atong Gino. Hinaot nga makaplagdan mo ang tinuray nga kalipay ba niya? Tanyo, ang ako mga alahas ba? Kuhaon unta na kong balik. Kunya, mangayupod ko sa sod atong ATM. Daghan pa man to. Okay ra nimo? Wa kay katungod nga manghayo si mong bahin. Kay di ta ka legal wife. Tanyo. Makalakaw ka na. Wa na kita'y labot sa sagusa. Tanyo, sige na, B, please. Palangga. Walang-wala na gid taon ko. Si Gino sa duway trabaho. Ilong di aklaray! Oh. Ha? Kauwaw ka lang. Dugaan ko ng mata ni mo noon. Maghilom di, Kevin. Pinapil sa gada. Sige na, makalakaw ka na, Clara. Ay, Lakaw na. Tanyo ba? Sige na, good. Please.
Maayo gani kay wa nagit ka padas paluoy-luoy atong bayhana. Dinagyo ko pa ni Clara, Mama Marlene. Maluibon siya. Di siya kasaligan. Magampo mis mama ni mo doon. Ngayon ta, makakaplag ka og buotang babae nga angayan sa imong paghigugma, do Tonyo. Salamat, Papa Nato. Salamat kay ang tanan natong mga primary requirements na process na nato diri sa Cebu. Malagi, ikaw. Ug wa na kinahanglan na nga draft off pa ta sa Manila. Pila ka oras gikan karon, awan na, tuwa na po doon niya ta sungkong. Manya, ikaw. Kumusta man ang feelings nga nakalingkawas na ka sa usa ka toxic kayong relasyon, ha? Gaan sa buot, gaw. Dako kay kalainan atong higayon nga nagpakabuang pa ko kag Clara. Perming bugat sa buot. Nalipay ko, gaw, nga nakafocus na nakakaroon sa imong pamilya. Kanilang tiyo Nato o tiya Marilyn. Ingon man ni Dong Kevin nga himong manghod. Oo, gaw. Salamat kayo, gaw Sensyo. Karon, sa ikaduhang higayon, ubiya na sa ta sa itong pamilya, aron at ito na po manikay-sikay sa laing nasod. Ninay higayon na, di na nakuusikan sa way kapuslanan ng akong kinitaan, gaw. Karon, alang na kinis kong pamilya. O, kanindot o ni mo paminawon, gaw. Kini nga akong paningkamot. Dili ug dili na gini nakuusikan pa. Sa ikaduha namang pag-abroad ni anang laing nasad nga kontrata, inspired na kay ko, Priscilla. Labi na gud kaayo kung pamilya maoy nakasentro sa akong pagpaningkamot. Salamat itaon. Niya na kita sa airport diri sa Hong Kong. Go! Kalus Ginoo, si Frata nga nakabalik aning dapita. Aron manimpad na po si kaduwang higayon, gaw. Na. Tanas gawas. Si Boss Florito mo'y nagsugat karon na to. Go. Oh, mo ba? Niya pa sa day si Boss Florito? Mayong laki nga driver siya, go. Ug nakauyon sab kayo siya sa iyang trabaho. Tungod kay maayo man ang atong mga employer. Tinuod na. Kaya ko lang gani is kumbahin. Tungod sa maayo na tong employer, mo'y hinungdan nga naka-decide ko nga mo-renew og laing kontrata human sa atong bakasyon. Boss Florito, nagkita na sa Tadinis, Hong Kong, boss. Oo, Sensyo. Nagkita na sa ta. Magkauban na sa taog trabaho sa hotel and casino din sa Hong Kong. Oh, Boss Florito, maam kagyapon. Wa magkay nausap sa atong trabahoan. Naay gamay nga na usab, apan mas ninindot hinoon, wa mahimong bati. Oh, kana, mao na'y mayo. Na'y improvement, pero nindot. Hani anasad mo. Balik na sad mo aning atong pahuwayanan human sa kapoy nga trabaho. Oh, Boss Florito, gimingaw ko sa kong hidaanan na. Sasab ko, gaw. Ang akong hidaanan mo akong gikamingawa kay mao gyud nay makahupay sa kapoy na to sa trabaho. Dili bitaw sayon ang mamahimong usa ka OFW na ang mga challenges. Unya, ang nakarindot kung ang atong gihimong inspirasyon, mahal sab kita. Importante sab kita nila. Kana mo'y wala ko masinati, Gosensyo. Apan kining higayon na, pamilya na yun, ug mga mahal sa kinabuhi. Welcome back to work, Mr. Antonio and Mr. Crescencio. Thank you, Mr. Yangdong, sir. Thank you, Sir Yangdong. I need you here in my establishment because you are both good workers. Now, you can start your job being a housekeeping staff. Welcome back, Tonyo, Sensyo. Nagkita-kita lang gihapon tagbalik din sa atong trabaho. Hi, Miss Pitua. Thank you. Thank you, Miss Pitua. Human sa bakasyon, niya na punta. Kumusta ang inyong bakasyon sa ato sa Pilipinas?
Lain-lain mi og kasinatian. Ako, bati kay nga nahimong nindot. Samtang si ikaw, Sinsyo, nindot kayo uban si pamilya. Nag-marites in town ko sa inyong bakasyon. Uy, kay nagkontak kay man ming Sinsyo. Manay, nabiliban ako ining Miss Patuwa nga ako tong atong supervisor. Gaw, kay bisag tuwa ta sa tong bakasyon, gimonitor kita niya. Nibaw ko nga gaw Sinsyo. Ha? Gano'n mo kuno gaw? Ay, Tonyo, gado. Himo-himo na sa nag-issue ron ba? Kung nidadangan tinahon, 9 or 10 years naman ang gap ninyo duha. Oh. Pero paresong sad kayo mo. Bagay kayo mo, gaw Sinsyo. Tonyo ba? Ayaw, good anak, good. Gaw. Nanungog ka. Ay, nanungog lagi, pero wamag ko magbinuang. Paresom sa kayo mong Miss Pituwa, bagay kayo mong duha. Ay, Tonyo, sad, oy, baya, manungog man. Yay. Ikaw gaw ha, nakapaburo sa gaw panungog na mong duha ni Miss Pituwa, da? Nakita bitaw ni mo nga, kilikit ni mo, nung sangkoy. Aw, noon. Puti o, sexy siya, bisan o, napo katuig nga mong age gap. Pero, nauwaw ko gawi. At least man lang ba? Nanaw niya kay ipaila nilang tiya sa di mo pa uli dito, gaw Sinsyo. Gaw, mura na sa blayag. Mura sa nakauyo na nga itong supervisor nga yung gitopo nga rin ako. Nindot kay pahiyong good. Pinahiko-hiko pa. O niya, sa pamay mo gipaabot niya, birahi na yun. Mataha ko eh. Supervisor, bilang nato din istrabuhan. Ako'y bahala. Na, gaw. Gaw ba? May bawo gina siyang talawan ta ng babae? Wow, bitang wa tayo uyab. Ay, ako rin lagi bahala. Utsap lagi mo buhaton. Unsa man ang tuyo ni mo nako ba, Tonyo? Miss Pituwa, si gaw Sinsyo nako ba? Gusto nga makigdungan ni mo paniud to sa pantry. Hala, uy, tinuod bitaw ka, Tonyo? Ulagi. Ay, dili ka na imurang buot-buot? Ay, di lagi, miss. Abi ni mo, dito sa among pagbakasyon, kada magkita mi, ikaw mo yung musturyahan. Sabo ka diha, uy. Kaya gano mang kuno, be? Ganahan ko na siya ni mo. Gani lang, mataha siya kay supervisor kuno ka na mo, di ba? Hala, no? Supervisor ko ka. Nga nugod taong mataha man si Sinsyo nako. Ako pa manggani mo'y anging mataha kay maguwang ko niya happy 10 years. Sige mo na to, miss ha, Pituwa. Makigdungan siya ni mo, unya, paniud to dito sa pantry. Ug kung mangulitaw ni mo, ako ikagaw, sugtada yun, miss. Kastilan baya edito niyo. Gikulbaan baya ko. Wapabaya taon ko kasuway ug uyab, sukad masukad. Ay, hinaot po nga magkasinabot mo sa kong igagaw, miss. Tonyo, sultihan sa tika ha? Ganahan man sa ko anak niya. Pero medyo suplado mangkod. Basta, kay bawa na to ha. Pangandam alang unyas paniud to. Salamat ha, Tonyo. Ay, gusto sa ko nga makauyab na nagigagaw na kumis. Ug parison kay mo duha. Ha? Imo gingon anak gaw? Ay, diskarte ba na usam na siya, oy? Laaya sa na niya gaw, oy. Nagbutbuot ang siya? Ay, gusto kang makauyab, di ba? Gusto man. Munaram din na. Sus na unsabi ka. Buutan lagi na Miss Pituwa, idukada nga pagkababaeng Pilipina. Naunsam ni siya, eh. Gaw, ako na lang ka ang naginuto na nga arangan nagitsura. Ay naunsabi ka. Pabor na ni mo kay dagang guwang o wag na magkasuway uyab. Murag permi man lagi ito malipayo nang igagaw ni mo, Tonyo. Malipayo na tao na siya, Boss Plurito, kay mansari maro nila sa iyahang labi. Uy, mao ba? Maayo hinoon. Basta ulitaw, manguyab, daron doon na inspirasyon sa kinabuhi. Maugil, boss.
Kinsa man say nauyab ni Sensyo. Si Miss Pituha, ang dagang guwa nga supervisor na mo sa housekeeping department. Mao ba? Pagkanindot. Ikaw di aywa kay gipanguyaban. Ulitao ka naman kahagbalik. Moabot ra niya na, boss. Palim sa kus mga samad na kus balatian. Salamat, gaw, ha? Salamat, boy. Nusam na siya. Deserve na ni mo, gaw. Kung di ba tungod ni mo, gaw, di ko makatagamtam og kalipay uban sa usa ka binuhat. Ang magmahal o mahalon sa gugma nga way kondisyon. Congrats ninyo ni Miss Pituha. Deserve ninyong duha ang magmalipayon sa inyong relasyon. Salamat. Daghan yung salamat, gaw Tonyo. Mayog yun kayo ang dagan sa gabayng negosyo nga imong gibilin nga rin amo ni mama ni mo, Dr. Nyo. Nalipay ko nga nakabati na pa na to. Wapaday ka kakitag bagong love life diya sa Hong Kong, do? Sa pagkakaroon pa, wapagit pa eh. Nagkakita mi sa Facebook ni agaw ni mo Sensyo, Dr. Nyo. Nagkauyab na. Mayroon ba klase babayhan na bisag medyo maguwang ni agidan? Supervisor na mo sa housekeeping. Mo'y nauyab ni Gaw Sensyo pa. Si Miss Pituha. Ikaw diha, amping in town, ha? Kami nas papa ni mo ang bahala ng palambos negosyo nga gibili ni mo kanamo dinhi. Di magpalabi og ko gi Mama Marlene, ha? Si Nung Kevin, patabang nga po na ninyo diha aron makaton. Oo. Kugihan sa trabahoon nga ni Dong Kevin. Og kugihan pa gyud nga mo eskwela, do. Mo'y gusto na ko nga mamahimong profesional nga akong manghud ma, si Nung Kevin. Tonyo, akong ipaila-ila nimo ang bago ninyong kauban. Taga-ato orsa ni siya sa Cebu, si Crisel. Ay, Crisel. Ako rin Tonyo. Welcome din sa Hong Kong. Hello, Tonyo. Salamat. Asam lang dapita ang inyo sa Cebu. Unsam ko. Di man ko may mutang. Sierra Pirmi mo inaas kong una-una. Crisel ang iyang pangalan. Gusto. Friends naman ni Miss Facebook. Akong stalk. Gusto ko nga mutanaw sa iyang mga photos. Di ko po lang magtanaw sa iyang naong. Crisel. Sa katapusang bahin nining akong suatang Priscilla, akong isaysay ang dugang pangitapo. Hangtod nga nakapauli na kong balik sa Pilipinas. Sukat sa mong panagbuwag ni Clara, katupa ko ni Day pag-usab o nakagusto sa laing babay. Hangtod nga nang labay ang dakang mga adlaw, buwan, ang babay nga akong gipangandoy, ako nang nahimong hinikot na. Happy first anniversary, my love. Oh, wow! Thanks, love. Kasweet sa akong love, oy. May bouquet of flowers pa, and then chocolates. Siyempre, ikaw ang akong ipangandoy nga wag na ko damhang akong makarelasyon. Thanks again, love. Anta, dili ka mapulaan nga sabton o gigugmaon ko. I swear, with all my heart, I love you so much. I love you more. Walang damhagaw, no? Nagatong pagkabalik ka din nato din sa Hong Kong para sa ikaduha na itong kontrata, gitagana ng daan ni Lord ang mga binuhat nga itong ikaparis. Tinunagaw. O pagkapaspas nga miligid sa mga adlaw, di ba? Mao ka nagaw. Imagine, kalit nga niabot ni si Crisel. Ugwa dam ha, imong nahimong hinigugma. Nag-celebrate na ganin mo sa inyong first anniversary sa niagi semana. Dili lang sa dunya ta magdahom gaw. Matapos na sa dunya ang duha ka tuig na itong kontrata. Siyempre, inspired ko because of Crisel. Balipayon ko sa among relasyon. Parehas ninyong duha ni Miss Pituha. Gaw Sensyo.
Gaw. Ambot unsaon ka tika pagsulti. Kamparagod, sabay buti mo ipasabot. Miss Pitoa, Gosensyo, palihog, sultihin ko nun ko ninyo, be. Sulti ko nun mo. Ako nalay mo sulti ni mo, Tonyo. Kaya medyo maglisod man si Sinsyo. Bayan sa usam din na. Nakita na mo sa mall si Crisel. Na ay kauban nga lalaki og sweet kaayo sila nga nangaon sa usa ka restaurant. Unsa? Kinuha ko. Niabot mo ko sa katuig sa inyong relasyon, Gaw, nga di pa day siya sigurado ni mo. Kasakit na yung balitaan ninyo na ko, Gaw. Karon og mauli to. Ako tong sukit-sukiton. Og gusto ko nga magsulti mo bahin ni ini. Tonyo, I'm sorry. Pero ako siyang ex. Og nakita mi karong bago lang diri sa Hong Kong. Kini asab day siya diri manarbaho. Kasakit sa mga kibuhat ako. Wa man ta ko magkuhan sa itong relasyon. Gibuhat ko ang tanan pero nganong naingon man tan ini. Pasaylo ako. Pero mas gimahal na ko siya kini mo. Crisel, nganong nahitabo man kini nato. Nganong man. Tuhoy ko. Nasod sa usa ka tuig na itong relasyon. Tinuod ang gugma nga akong gibati dihan ni mo. Gimahal ti kasama si mong pagmahal sab na ko. Apan sa diri nagkita mi pag-usab, wa na ko makasabot na ko. Kalit nga nabuhi ang akong paghigugma niya. Og nabog na akong pagkalit ni mo. Crisel, may pag-ipatayin lang ko nimo kaysa ingon ko nimo ini. Ipatay na lang ko nimo. Ayaw o kahinugon sa dili pagyud para imo, Tonyo. Salamat, Papa Nato. Ayaw pagkawas, paglaom. Muabot na lang yun niya ang babae nga mo ay para yun ni mo. Kapit akong mupauli diya sa ato pa. Magkita na po doon niya taniyar pon. Pastilan, pagkadali ra gyud sa panahon. Hello, Miss Pitoa. Hello, Tonyo. Di ako karon sa ospital. Gidana mo si Crisel kini attempt og hikog. Naglaslas sa iyang pulso human ibaw nga minyo na dayang yang ex og 4 months na siyang puntis sa ilang anak. Unsa? Isip higala o kababayan. Makaani ka ba sa ospital, Tonyo? Ha? Miss, si Crisel may mutang aning ospitala. Dali, sunod na ko, Ton. Sa may kaimtang. Kay kabaan ko. Napamabdusan ko niya. Og tuwa na siya. Nipauli na sa Pinas. Sa iyang pamilya. May asawa na din siya ang mga anak dito sa Pilipinas. O, Tonyo. Nailad ko niya. Di makasulbad ang paglaslas ni mo sa mong pulso. Ni ako. Ngawa mo hunong ang kasing-kasing aron kahigugmaon, Crisel. Salamat. Dami na kong imo na kikutaliknan sa himpit. Ako yung mga mahanay ng bata. Nga nakakaroon sa mong sabakan. Mamauli ta sa Pilipinas ug pakaslan ta ka. Gikan din sa Mactan Airport. Lastas amo. Makihimamat mo nga akong pamilya. Madawat ka ako nila. O ang bata nga niya sa kong sabakan. Nganong dili? Ato unang baby, di ba? Salamat ha. Bisan pa man sa kunahimo, gipasaylo rin gihapon ko nimo. Og imo pagigidawat lakip ang bata, nga bunga sa akong pagpakasa. Mahal kita ka, Crisel. Mahal kita ka.
Nakasal gud mi ni Crisel ug nahimo ko siyang buutan nga asawa ug karon inahanasad sa tuloy namo ka mga anak. Dinhi na lang ko to daghan kayong salamat. Inyong magtatampo, Tonyo. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, natapos na ngayon ang Bagong Bayani, no? Kayong salamat po, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkalunayong pagpaminaw.